Hello guys! Nagkipot ang tao. Kaluluoy mo. Kumusta ka mo? Nawa po ay okay lang kayo dyan? Kumukulo pa ba kayo? Today, Gucci pra. today is interview for today. Marga pa na. Okay guys, this is your DJ. Kag ari naman si DJ Kebs, no? Okay guys, while kitawagan pa niyang kwan, mabaton kita anay sang weather update guys subong hapon. So bago kami magpakilala, yari anay ang aton weather update for today. 12:37. Ringtone volume set to 100%. Okay, mga kaabyanan, mga Facebook Live viewers, mga ka-interview for today, no? Wala na ako nagdamo pa istorya kay yari na sa piya kalinya ang aton nga weather report sa karon nga adlaw sang Sabado. Para sa aton nga weather update, Mr. John Baron sa imong nga report. Kamin. Okay guys. Standby lang guys, wait lang kay na Standby lang, pag-asa no? naton. I-connect na siguro partner para kwan. Hello? Yes, yari na sa piya kalinya aton nga pag-asa Iloilo si Mr. John Baron para sa aton nga weather report karon nga hapon. Pag-asa, please proceed. Hey sir, mayong hapon kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Sabado, February 3, 2024. Base sa aton nga latest nga data ang northeast monsoon. Medyo nagina ni siya kag sa subong nag-aapekto na lang siya sa northern and central Luzon. So expect siguro ang the rest of the country, ano na siya, no? Easterlies na siya, so expected na in the next coming days. Okay. More likely, mainit ang atong nga tiyempo. Kag ang low pressure area nga sa previous date natin nga ginamonitor, nag-dissipate na siya. Kaya na lang sa 11 o'clock sang aga. So although ang mga nakalabilin niya nga mga galom nagahatag pa sa mga pagulan sa area sang Tawi-Tawi since ang land location sininiyay sa may southern Mindanao, pero siya, no, eventually man na siya ma-dissipate since wala nang iyang circulation. Pero dahil sa aton sa Western Visayas, generally fair weather kita sa buong adlaw. May mga sansa lang kita ng mga isolated na mga pagulan, pangilat, kag panag-uod nila inis ang mga localized nga thunderstorms. Hangin naton diri sa Western Visayas, may kasarangan sa direksyon ng iyan at Sidlangan. Mamaya magadalas ang kasarangan ng mga balod sa aton kadagatan. Okay. Pagka temperature naton 25 to 30 degrees Celsius, ang adlaw nagbutlak 6:13 kay nasang aga, kag magatuno din 5:54 karon sa hapon. Kag naton nga latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned and stay safe out there. Sa tanan sir, no, sa tanan nga mga panahon karon, so ang bulan sang February sir, wala sang may makitaan ang pag-asa naton sang dumasiling wala naton nga mapurma siya sa bagyo or kung ano-ano pa dala nga mga Low pressure. low pressure, no? Yes sir, sa subong kung lang taon sa aton nga mga forecast models, kaya aton mga latest nga data, so far medyo manubo pa man ang salsa nga may development kita sang LPA or bagyo, pero
sa bulan na bisang February may gin-expect kita nga possible isa ka bagyo nga pwede mag-develop Oy. or magsulod sa aton nga area of responsibility. So ano tani i-monitor tani no pag-adlaw kay base may potential or may chance kita nga may magtuhaw nga LPA man or bagyo sa guwa sa aton nga area of responsibility. So Okay. pero so far why pa man tamay na siplatan, pero kung if ever di man no may mag-develop ipahibalo taman na sa publiko. So sige sir, ano, madamo gid nga salamat sa inyo paghatag diri sa amon sang inyong report, no. Madamo gid nga salamat kag halong kamo dira permi sir kag madamo gid nga salamat sa inyong pagserbisyo sa amon. Mayong to sir. Yes sir, thank you and salawat may ngudto. Inyo na batian mga kabyanan ang Pag-asa Iloilo. Unsa ko no partner? Pag-asa Iloilo. Okay guys, sama to ang aton nga niungot na ako. Niungot akong baba. So ato na sila palakpakan partner, no? Kaysa tagsa nga magatag sila sa report. O kung magpangayo kita sa ilang serbisyo. Aha. Yaragin sila dayo nagahatag sang tingil sa kung gano'n. Oh. Yes, that's why you go away. Rain, go away. Come again another day. Kumusta ka mo, no? Pilaman ka tuig, binulan. Binulan. Pila ka tuig, binulan. Isa ka tuig. Rain, Go away, come again another day. Oh guys, this is your DJ. And DJ Kevin Bordan. Ano may katawa ka man nga. Dapat di man to kamo katawa unta. So, how's your day guys? Gusto! Oh. Kumusta ang inyong mga adlaw hapon? Kilang guro karon, yun, guys? ano kung timo. Namba mo libreng pagkaon diha guys. Ito naman. Dalok ng tao. Okay, siguro ang iban sa aton, namimiss nila ang live interview for today with DJ and DJ Kevin. No? Ngaw. So, So. Gucci. Ang partner, ang imo dihang kuan partner ba? What do we call this? Anything else? Okay, kana. Marag very good ninyo. Tibuo ka na kung tingog to partner. Mura kong may gumatot. Need lang ako sa Nahito ka background ka na. May nami pagin sina partner kag. May nami pagin sa tog. Hey guys, hindi yan bastos ha. Isip nyo lang yung bastos. Kasi nga rin nila partner DJ, kung pagkatagaan mo sa kahulugan ng isa kabutang. Kahulugan. Butang. Kung sa Tagalog, lagay. Kung hatagan mo sang kung bigyan mo ng kahulugan ng lagay, magbabastos talaga yan. Sige, di na lang ta magdugay. Wait lang kay ginatawagan pa nato ng ato niya interview noon kay ang Labangon subong way signal. Ginbagyo siguro, Labangon. Pam pam. Gucci prat. Naman ang na-miss ni John Mar, ilang pachikutsi parap kon. Shout out kang Marilo, Rapi, Silbuela, ug John Mardo kay Hilbuela, kang Red Boy Bakoy, Jigo Mendes. CG Bakoy. Sige. Gucci. Sige da. CG Bakoy kay Carlota, Balaos, Morales Bakoy, ug kang Marilyn Bakoy Baez. Kay Mama Tis, kay Papa Randy, kay Uncle Toyet, kay Auntie Silen, kay Inderia, ng Gilay, Maniramar, Jim Rex, Kit Jan, Kyle Bakoy, o kay Kin Brian Bakoy. Sa tanan nga mga Bakoy family, Bachelor family, good afternoon.
ginatry pa naton nga kontakon sa messenger naton nga interview noon. Kuyaw ka. Social messenger. Ha? Social messenger. Okay, kung hindi siya makontak sa cellphone, kontak-kontak sa messenger. Pati lang na ang imukuan para dili kayo makuha ng imu wakal-wakal. Do gawakal kayo nga. Gawakal ka kausang. Anong Oh, patyon? kumusta man ka mo guys? Anong patyon ko? Ay mo da ka Hmm? Pada ko. Gucci Gucci Prada. So, Kita mo lagi daw. Suso. O, kumusta man yudi ay mo guys? Wala ba mo gimingaw na ako? Bahala wa mo gimingaw niya, basta nako gimingaw mo. Oo, no? Wa mo mingawa sa tandem nga KE guys. Ki KE. Kevin and DGA. Iandam na dani nyo dihangin yung mga snack. Para sa Monday, ah. Alam mo, ang inyong mga tuba, inyong mga buwad, inyong mga ginamos, Ay, abaw. ang inyong mga saging. Kita nyo to sa video nila, guys, nga account sila sa akin. Sila lang, ya. Balaan mo nga mga balaan ninyo guys nga mga Paliwanag, sige. you know lain man nga kadtuan pa siya namon kung sa diin siya na hamtang abuho. Pero di bala, guys, kung palangga mong isa katawo, himuon mong tanan para sa iya. Aba, himuon ang tanan para sa iya. Hmm. Pero nga daw gabagrang kita. Sa charger mo na do. Why do you have? Gucci Gucci Prada. I see. I don't know what to say. But anyway, dukay ha. Babta na ta sila sa So, kung hindi kin makita karon ka interview, pang shout out lang kita karon, no? Para nga shout out lang hasta maghapon. Shout out kay Mayara, makita karon drama naman, no? Nga Drama naman. matagaan naman naton sang Matagal sang ano pagtulunan, no? Pagtamod. Hi sa viewers. Banta ko, 3 na kabilog ang viewers naman. Hi! I miss you. Okay, so nag-igham lang ko gamay. Do nagapangaloyag pang isa diyo. Bayara kita karon nga pasudlon mga kabyanan sa Sa aton buho. nga sa buho, syempre. Ini siya kay akon nga brother, no? Diri uy. Akon nga utod nga lalaki. Pamangkuto naton sa kung anong yung mga sudan ito, no? Okay? Charlie Bordan, come in. Hello? Yes, mayong hapon. Hilo lang ha. Hilo lang ha, hindi hilaw. Shoutout na sa aton mga Facebook Live viewers sa partner Charlie Bordan. Diri sa aton nga interview for the day with DJ A and DJ Kevin. Shoutout nanda sa live viewer ni DJ A kani ni... Amo na iya. DJ A man lang tong kilala mo, dulay now. Sino pa? Aga ka putol-putol mo signal, no? Anong gusay? Tinawdakon nga sulod sa imo, partner. Lubog. Katim Justin? Charlie? Gucci Prada. Lubog. Ha? Ah, So, mayara kami mga pila ka pamangkot sa imo, pero hindi ka magkabalaka, kaya hindi ini masamang pamangkot. Gucci. Ini siya kay isa man lang kapalamangkutan noon nga masiling bala naton nga napamangkot naman guro sa imo sa mga persons. Oh. Natuli ka na bala? Tapos na.
So sa tanan no nga mga tagpalamati nga mga Bordan family nato no. Argentillo family, Manyapaw family, Ah. De La Cruz family. Ah. Kaya wala gid kawa ka lang iban, wala gid lagi nagrita. Kaya pala magrita. Sa Bais family sa may Bantayan Island no. Ilabi na gid sa pamilya ni partner ko dio no. DGA no. And Aha. Aha. sa pamilya ko man eh. Aha. Sige. So katim Charlie nakapanyaga ka na da? Duga usang pasaw. Why na. Mo gini kita sili kita kuya uya na da. Okay. So sige no. Amo gini wala basta Oh. interview na gani sa kanginan Remember panago. me. Kapag isa-isa, duha-duha, tatlo. Hi lang diha kang Maria Janel Estremos, Ryan Bacoy or Jigo Mendez. Rinier Bacoy o kang Abigail Catalan Bacoy. Kompleto ni. Kompleto ni apelido niya ba? The number you have dial. Kapag ang puso May magalitingog si partner DJA no. mag-isa. Pambal sa mga pag lang kabalwao. Wala ko di bala piso partner kasi kung mangayo ka. Batian ko mga previous niya nga mga live no. Nga nagakulukanta siya. Siling ko ba? Tumatulugan man ang mga langaw kag lamok sa iyang tingon. Lamakambal ko But lang. anyway, Oh. So, sa una, sa karapan sa palugo siling ko, may paglaom pa pala. Magabalik siya sa akong tagipusoon. oh. I don't know what you say. You see why I don't know. Shout out kay Sige. Jun Janti kay Jan Sabati. Jan di Burha Sabati kay Siki Bakoy. Kay Ate Narcisa, kay Novia, kay James, kay Joshua, sa mga wala nagabyo, kag nagabyo, mayong hapon. Ilabi na gid sa mga pulo pa nga api sa karon nga mga tinion. Ilabi na gid sa mga mabugnaw ang lugar, no? Pwede ka na pamalas sa kadisong kayo. Hindi lang kami na pagtaga-ikap eh. Ang gusto namon karon ice cream, halo-halo. Sa tanan nga may mga tindahan dira nga nagabaligya sa pangpabugnaw. Ari man lang kami diri sa may din nga partner nga. Ari man lang kami din sa may pretro padulong. Kung Pretro. may hatag ka mo da, dra sa dalom kay Ate Inday, basi kung may mga ilibre ka mo da sa mo. Hatagi man kami diyo kay super tumgo. Kamo bala naka-stomach development na kabada, no? Stomach. Stomago development. Stomaga. So highland nila sa may mga tindahan sa liwat nga naga-biyugid sa aton, no? Naga-pulupamati sa may balugo dira, no? Ipa-LBC yung din to ba? Maluwi mo? Hay, wala kita da, partner? Wala kita da mapabisita karon nga hapon? Akon pag ginatingawaan, pero sige lang ay samtang naga-uluwakal kita, ginatingawaan ko gid ni nga makakuha kita sa interview noon, no? Kay bayar to isa ka tawo nga ang iyang istorya sang kabuhi. Tao. No, nga ini siya nga tawo ini siya, no? Ini nga tao gid ni. Tawo ka gani. So, sa tanan, no? Do 30 minutes sa tanga gasusod diri aw.
Ako lang ni background guys kay daw why man. Okay no? While ginahulat nato ng aton nga interview honon for today. Oh. While naton ginahulat ang kwan. So, kumusta inyo mga kaadlawan guys? Oh, hello bye. Kitawagan pa sa aton partner di ang interview ng karon. While kita nagahulat, no? Mahulat pagid kita. Kinatawagan pa sa aton nga technician ang what do we call this? Pero pila man ka adlaw nga wala tay live guys, no? Naka-live man tuod ta pero dili ingon nga kwan. Kwan. Sa partner, wala partner? Ato lang ang tingwaan nga magkuan pero last na lagi din no kung di pagid sila di pagid makontak aton nga ginkuan. Wala bi signal dito sa ila kaya ra sila sa pinakadalom bala. Kanami. Ito pala pa sa mga dalom, mamili na. Gucci. Na. Basta mga dalom, mamugin na dahil ng ampay sa tao mo. Bala naman ang tao nga mahilig sang dalom. Dalom bala, damo klase nga dalom kanal. Dalom, ang iban gani, mga balay gani sa ito, mga iban yung mga kauturan. Ara sa dalom kanal, dalom taytay. Dalom taytay, hindi ka dalom kanal, kadamak na. Naulan tubig. But anyway, sa mga Tambok na siksi. hay ninyong tanan diha. Sa mga Hindi ka galis tambok. sa mga padong pa Tambok na siksi. good luck. So sa mga gusto magpa-interview karon, Oh! open ang amon nga number sa paghulat o kung pagbaton sa inyong tawag no. Diri ka mo tawag sa akon nga personal number no. Oh. Diri sa 0926-238-3182 sa liwat ang akon nga number sa TM sa may mga TM kag Globe no. 09 Na. sa 0926 Ginalaktaw pa. 238 Dugay ah. list ginalista pa ganin nila ano ka man yan 3182 so amo na siyang dapat So, ninyo tawagan no nga number so, no. May pagid? Labi na gid karon no nga mainit ang panahon. I love you. Family do. I only want guys, but pabayaan you. Ang isnak, pot sa kagdulong din. Kita wala. Kaya lang dira sa kay Miss Via Espinosa, no? Do kayo. Sige ah. Sige. Sige ba din? So karon So, kay wala pa man kita interview noon. Mm. May siguro magkulukan tatapatay. Kulukanta naman. No? Gucci. Kulukanta naman. Ang pa kan ba? Kanta. Ha? Kulukanta naman. Search dabi kalantahon na ba? Search dabi kulukantahon na ba? Kulukantahon. May kanta sinaho. Search dabi kulukantahon na ba? Ha? Kulukantahon. Ay ako nang bala di sa countdown ta. Search dabi kulukantahon na ba?
Okay guys, taas naman natin oras ka nagamit pero dugay haw. Che! Dugay haw. Gucci Gucci Prada. Hi sa bagong nagsulod, no? Or bagong pasok natin. Kaya ng sa mga bagong viewers. nagsulod, kag babay na lang ang daan para sa mo pagwa karon. I do love you. Wala mi merienda. I do love you. Paama ni soft drink. Kung magdulong ka, idulong lang diri para enjoy ang amon sungad. Diya, makabayad sila partner. Klaro hada. Gucci Gucci. Si partner ko nagkuhan. Gucci Gucci Prada. Oo, kabugnaw. Gucci Gucci Prada. De? Tistingan ta kung makantagid. Na makantagid na ya. Ang tao, pangani nga. Hey, wara na. Hey, wara na. Hey, pagid. Di na pagpadayo yung maluot. Kaya tagsa ka tinaga, nagapadugol na siya sa kasi. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo, laman ba ko ng isipan mo? Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilo at nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na umis kita. Miss kita. Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Nagbago ang lahat, hiling mo ba yun unawain at pagbigyan pa? Okay lang, mahal kita. Walang lyrics? Ang takbo ng ating kwento,
ay ako. Miss kita. Ito na bungol ko ba? Matay guys, tumura kong nabungol guys. Klok, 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 klok. Gucci Gucci Prada. Hay nako. Sige na guys, ready na mo diha kay ready na pod mi dire. So kay murag wala man gid sa kong paminaw mo sakay. Sakay. Sasakyan. Ya, wa man gyud mo sakay. Actually guys, way mo sakay sa ana. Gucci Gucci. Matay partner. Ito ka talaga. Sige. Mana ginaingon nga maglangay-langay tani. Oslo. Oh, kani. Sa mga may mga parang kaon ko. sa may mga gipasakitan diha nga mga uyab para inyo ni mga asawang nagbuwag niya imo ni Aking mahal, ako mahal dinggin mo ang puso ko. dinggin mo ang puson ko Nagsusumamo wa madagma muling pagbigyan mo. magniating pray Inaamin ko lahat ng pagkakasala nagawa laban sa'yo. Pinagsisisihan ko. sorry mahal ako'y nagkamali sinaktan ko ang puso mo patalo sa tukso Sorry, mahal. Sana'y magbalik ang tiwala mo, pag-ibig na minsan sinira ko. Sorry, mahal. ikaw lang pala Ikaw lang pala ang tunay kong ligaya sa habang buhay at ibang samantala pangakong di na Wapaldi. muling paluluhain ka mga pagkukulang ko Mga pagkukulang pupuno ang sinta Sorry,
mag-away sila, guys. Sorry, mahal. Sorry, mahal. Ako'y nagkamali. Ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo. Nagpatalo sa buhok. Nagpatalo ko na sa buhok, guys. Okay na ba na, guys? Wa ba mo diha basing musuko na sila karon mo nga na. Saan mo diha? Sa mga! Gucci Gucci Prada. Ikumpara ko no sa'yo, karaoke. Patay mo diha, guys, kay kumpara mo ni Kevin. La, ang nabandam gid mo diha, guys, kay kumpara ko naman niya. Oh. Iya ko nung giununan. Manganta nila sa mi, guys, kay you know. Magpakauaw sa amin ninyo, guys. Basin din, ay maloy, sindan mig stars. Speaking of stars, kinahanglan po na namo, guys, aron na ami magamit ba nga mga budget pohon-pohon sa among mga events. About event? Hey! Yeah! So Duga ka, karabaw eh. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip, ninanais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Alam na ikaw ang pangarap ko. Rap ko Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Ikaw lang. Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. DJ pasok. Kapag ikaw ay sa kama, Hoy, kasama, oy! langit sa puso ang nadarama. At di nais na mahikap. Copyright, guys. At Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay hindi magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. alam na ikaw ang Lahat gagawin kung para sa'yo.
paglimot ay wala sa isipan ko. Basta ako ay maghihintay kung para sa'yo. Pow, pow, pow. Pow, pow. Di mo ba alam na ikaw lang sa damdamin ko ay di magbabago. Nalapnan. Din ang tulad mo, sana'y malaman mo ito. Alam na ikaw lang sa puso ko. Lahat gagawin kung para sa'yo. Pag-remote ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Kung para sugal. Kumpara to. Sa'yo ba yung mo dugay ako? What's wrong with What's wrong with that? What's wrong with that? Yeah. Nara naman ang hindi na ba kuha na kalbawang mananapa? Hi! Hi viewers! Thank you to your time. What's wrong with that? Gucci Gucci Prada. Kuros-kuros sa ginagawa na, di kayo ko kamawana. Parang biro lamang Kaon sa tol? dumating ang tulad mo. Pero, yun na, labig laki. At may isang pag-ibig na tapat at totoo. Kung usara ka. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Ew. Sino ka? Ikaw na nga ang hinahanap ng ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lamig Sa buhay ko, ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. dahil sa'yo'y naramdaman Tuod ka, tol? ang tunay na pagmamahal. Susitinikan. Iibigin kita kahit sino Sus, kadamak-damak. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lamig sa buhay ko. Wow!
lambing sa buhay ko. Ang bawat panaginip ko sa piling mo'y nagka. Ang lahat ng mga pangarap ko, ikaw na nga isda. Ito nga isda. Kung para sa'yo wagin ni guys. Ang. Aha. Aha. Ahas. Ahas. Ahas ko no. Ahas. Ahas. Ikaw na nga ito. Play video. Sus. Mario. Aha. Sorry. Nang tayo unang magkatagpo, Unang magtagpo. itanong ko ang pangalan mo. Siya pangalan tol. Tumibok agad itong aking puso. So Ito sarap. nga ba Pag-ibig na. pag-ibig na? Ko ang damdamin ko, Ipagtapat. hinintay ko ang Iyong iyong kasagutan. Tiniis ko ang Tinis. mahabang panahon. Panahon. Makamit ko lamang ang pag-ibig mo. Sige. Asahan mo, aking mahal, ikaw lang ang pag-ibig ko. Magpakailan pa man, di magbabago. Tibok ng puso ko, ikaw pa rin. Ay pagtapat ko ang damdamin ko. Pagtapat mo, Hinintay Digitex. ko ang iyong kasagutan. Tiniis ko ang mahabang panahon. Isin mo. Makamit ko lamang Makamit, oh. pag-ibig mo. Okay tayo. Asahan mo, aking mahal, ikaw lang ang pag-ibig ko. Magpakailan pa man, di magbabago. Tibok ng puso ko, ikaw pa rin. Asahan mo, aking mahal, ikaw lang ang pag-ibig ko. Magpakailan pa man, di magbabago. Tibok ng puso ko, ikaw pa rin. Okay. Di drama na ta. Okay. Murag naglami naglami. So, So, karon, no? so, Kuno Guinness. ano man? So, Nag-iiyak ko. ganun sa manan mo. So. Sige ka, no? Okay.
ka na. Oh. Oh. Sige, ari na to sa tong kuan guys, no? Wala man tayo interview karon. Diretso na to sa ato na drama story, no? Drama na story pa, no? Drama na story pa. Hindi siya. Okay, no? Drama na. Okay na. Drama interaction. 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 Sige. Mamagid ka ni. Ano ni? Sige. Sige. Ba't yun may? Sige na. Mayong adlaw sa tanang tigpaminawan sa Ariel Mar Facebook, Mar Vice Blind Channel in YouTube, o Mar Vice Blind Channel Facebook group. Ininasab si DJ A. Pasensya kung nadugayan kami sa pag abi-abi kaninyong tanan. Ba't ni anak kami karon aron lingaw na sab kamo nining bagong istorya sa kinabuhi nga atong hatagan og drama. Kining maong istorya sa kinabuhi iya kini sa usa ka lalaki nga tawgon lang nato sa pangalan Gino. Si Gino dili niya tinuod nga pangalan. Taga diri ra pud sa Pilipinas, syempre. Gucci Gucci Prada. O ang kinabuhi ni Gino nga atong hatagag pagtagad karon mahitungod kini nga wala sila'y anak sa iyang asawa nga pinakaslan. Okay, wala sila'y anak sa iyang asawa nga pinakaslan, nangita gid siya paagi nga makaanak siya. O mahog nga anak sa pagpakasala. O kining sugilanuna atong gitiguluhan, anak nga dili ako. Nakaandam na kong pamahaw para sa kong bana. Sa'yo para ba siya maado sa opisina? Wa pa man siya nigawa sa iyang kwarto. Natulog pa siguro. Di lang sana ako pukahon. Kulaton lang nako nga siya na mismong mudool diri aron mamahaw. Yun na. Tawgon sa nako si Budoy. Kay ipaandam na ko ang iyang sakyanan. Basig wala pa nalimpyuhan. Masuko ra ba dayon na siya og di naman limpyuhan niya sa sakyanan. Ay, kano sa kami hatagan og anak ni Gino. Makaanak pa kami. Adtoon ako si Budoy. Palimpyuhan ako ang sakyanan. Buntag na di ay. Sigurado ko nga nakaprepara na akong asawa sa among pamahawron. At tuon na ako sa gawas, be. Naandam na ninako tanan sa iyang balon. Ako na ningi ready dress sa iyang bag. Ay, day. Uy, nagmata Nakaprepara na na day day ka? ka? Oh. Nagdungan pa tag istorya ba? Kumusta imong katulog? Ay. Okay lang? Okay ra kayo, ik? Mo ba? Lingkod na. Kay aron makapamahaw na ka.
Nya timplahan lang punti ka sa imong paboritong kape. Mayroon day. Kay taod-taod magprepare na ako aron makalargan ako sa akong trabahoan. Oo, may ari dito si pare Red Boy nga ingon siya nga dito na lang kuno mo mag-abot sa trabahoan kay dugay man kuno kang nakamata. Mo ba? So wala lang kuno kanya gipukaw. O sige day. Kay Ilonggo ba to dito makasabot sa akong sulti. Makasabot to kay dugay man to siyang nagtrabaho sa Mindanao. Mo ba? Oo. Nya matawag po nga tubong Mindanao na si pare Red Boy. Sige. Kay mga unsa ko kay aron makapaligo na ko kay murag na nimaon ako ginamos dire. Sige dong. Kay ako na andamon diri ang imong ilisan. Aron ni guman mo kaligo, mag-ilis ka na lang. Sige day. Sige day. Mulakaw na ko kay adlaw na. Sige dong. Wa na ba ka nalimtan? Wa naman siguro day. Sige. Pag-amping dong ha. Og muli ka niyang gabi og sayo. I-text lang ti ka day kung makauli kog sayo kay basin siguro dito lang ako siguro manihapon kay mo-overtime ko ron. Kay murag dagan kog trabaho unon. Overtime de ka? Sige. Basi ganahan ka niya nga iniguli ni mo mukaon ka. Andaman lang ti kadaan og sudan ha? Sige day kay kung makauli kog sayo ron, dungan na tag kaon day. Sige dong. I love you dong. Love you day. Oy! Wak! Oy, nana day si Nanadesi. Pare Kwan ho. Pare Gino. Wing! Wak! Uy, apa ba? Ayaw mo sige kaya gawin. Oh, come on. Ayaw mo anawi kay Juan ma-injustice ta na. Wing! Wak! Nga naman, Pre, Red Boy. Kumusta man imong Juan Pre Red Boy, imong hapon? Okay gid kayo. Nya pre kadang Sumol. nakarelease na ang purpose ni Mariria pre. Ay, hagbay na to na huro. Ikaw pre Ramar, kumusta man pre Ramar? Okay, kayapon kayo. Si Jilay, pirmi kong andaman og pumahaw. Tinuwang isda, adobong manok. Juan, pirmi ming maginom og tuban may labs na ko, hanin ako Jilay. Ikaw Duendino, kumusta man? wing! Okay pa sa alright? Wing, wang. Uy, naunsa naman kawin nga Wang nga ni mo nga naman gisundog mangkuni mo. Lahi betul ako version mo. Wing kwang. Ang akong version kay Wing. Okay katingil. Pero anong mura magkag na nalupog nga police pre Gino. Ay, naunsa naman man. Di man ko makasalot ninyo sa baan ninyo. Okay. Wing! Agoy, no. Abitaw, seriously, pare Gino. Unsa man ang imong gikagulan dahil nga marag magulanon makakaroon ba? Ay,
pila ka tuig nga nangandoy ko nga Oh, kanang kanang maka Wing! Wag! Wing! Naon sa... ay di lang ta diri siguro mag-isgutan na. Naon sa naman ka Parijino? Oy, Di- nga namang di makasulti og tarong. Hindi ako sud ani. Di lang ta mag-isgutan na diri pa rin no. Mayo pa, Wing! manglakaw ta dito sa atong paboritong suroyanan nga naimnanan karon dito ta magtabi ba. Sige. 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 Sige kagkuyog sa atong kumpare nga Chicks Boy ba na siya. Wang! sige pre kay marag na-stress ko ron ay kay Wa mang sige lang kanang sige ikaw lang po, ikaw wala ba? ikaw Pre John Mar, kumusta man ang imong hemtang Pre John Mar? Okay ra kay Meng Marilo. Mura mo si Kenisyo. Wing! Wag! Ay malaton lang ta pre, ato ta sa imnanan ni Sige, Kirian. amping mo ha, para amping lang mo ba, masakpan mo ba? Wing! Mao ba day pre? Nag-uol ka pre. nga pila ka tuig na mong nagkuyog ni Mari pero wala pa gid may anak gikan ni adtong tuig ha. Oh, sige. pre kay ambot nagpa-check up man mi sa doktor Nya, pareho man ming pareho wala mo man may diferensyang pareho mo nga good looking. pre Hay mayo pre og musuway kag lain. musuway ug lain musuway ug lain Suwayan nimo ang laing babae ba basig mabuntis. pero unsaon ta man na pre kung Kung mabuntis nimo mong babae, imong kuhaon ng bata. Lain masad nga siya imong unungan nga may asawa man kanya kasal pagid mo. pare Mas mayo gid pre nga naay anak. Kay tinaod yun na pre pero makahatag man na og kumpleto sa imong adlaw pre. Mas ganado kang manrabaho kung naa kay anak. pare pero unsaon na pre kung Kung inig ka suway na kog lain no nya ma-full ko sa akong gisuwayan o kana hinuon pre murag wa gid ko ka advice sana pero kung gusto ra gid nimo anak mas inyo magid guro na masabutan nga anak ra gyud ang imong tuyo niya makaanak siya sa inyong anak imong kuhaon kay mao ra may imong tuyo niya imo lang suportahan ang bata para wala po ikasulti ang babae nga imong tamnan sa imong mohon. grabe ka naman pre Gipakatawa ra bitaw ti kapre pero nara na nimo gimong suwayan. Kay ako sukad nga nangasawa ko, wa man koy problema sa akong asawa, nakabuo man gyud mi. Nya karon pa lang gani buntis naman siya. butakal ka pre ambot may pangipasabot ba kay tugnaw man gyud ang panahon ron mao na nga siguro itugnawan mong duha Dara na nimo pre kanang una-una og makadaghan kung gisulti nimo. Kay lisod man nga moingon ko nga buhata dayon nya ikaw dili kaya sa imuhang tanlag. Kinahanglan man gyud na nga mangita ka og kalambigit pre. Kalambigit. pare Emilio Ang nakaproblema lang pre kung si Mare dili makasabot sa sitwasyon ora gina. sige pre kay Mm.
una-una unsa nako basin og Mm. magmahay ko ba kung Una-una alas sa pre. Una ka mo decision gyud. pare. Sus. Naloy gud ko ni pare Gino ba. Nga naman. Nanganday ba gid siya ang taong magkaanak taon pero kay sa man na niya nga angtod karon sa kadugay nilang nagkuyog ni Marisamanta wa man gyapon sa tagay gana. Mao jud pero unsaon ta man na nga di man magkaanak iyang asawa pare. Wa may ingon nga dili magkaanak si Marisamanta. Ang kuan raman kay nagpa-check up sila okay man ang usag-usa nila wala mga diferensya ba pero problema Siguro lagi ka. why Pero wing wang aka wat lang gid kay ka comment na kay oh, ako pa man ko kasway kuan asawa ulitaw pawi ako wing wang pero ato na lang hunaon nga basin og dili pa ang higayon. di pa kayon nga makatag siya kanak Oh, wing wang no. Nga naman na. Wing! Wang! Ang nakakuan man ko diya pre. Nga, dili lang sa good. Sa magilapotan na pre. You know. Dili man na ingon nga ani ana. Bitaw. Okay. Si kuan ra ba pare Emilio sigihan ra ba to niya hagad si pare Gino basig madala niya to. Udara gid diog bada di si pare Gino. Kay importante ba na nga maka buo siya. Manguli na lang tao aron sa ingon mga hilom na ta. Dali na. Sige dali mo, naunsa naman matawon. Ay! Good morning, sir. Oy, Sir Jen. Sir Jen. Ni aday nga bagong client, sir. Unsa? Bagong client? Sige, para diri sa akong atubangan. Niya nabito ko sa mga tubangan, sir. Kinsay name nimo? Laika. Laika. Pilang height? Wait, I mean 5'6". Unsa man ko taon niya, na? oy. Gwapahan niya ay. Murag mapil man ako nga manggilok ang akong kuan. Kasing asa. Sir? Sige sir, bayan sa tamo ha kay naunsa naman yung taon ko diri ay marag marites na. Sige ha. Diya na mo. Sir, ako day ang gipulis sa management o tag-iya sa kompanya nga ako kuno ang bago nimong sekretary sugod karon. Mo ba?
So, nakaibaw na ka kung unsay trabaho sa sekretary? Nakaipanon, sir. Basi og samara ka sa uban nga sigigdanghag silang trabaho. Ayaw ka pala ka, sir. Kaya bisag ikaw akong ambingan. Joker po dahil ka, no? Sige, kay nadito si Kevin, no? Tuluan ka niya kung asa ka nga pwesto ma-assign or asa ka nga table. Kagahapon pa lang, sir, gitudloan ako o sugod ako karon sa kong trabaho. Sige. Pagsugod na dito kay napakoy trabaho nun. Kagwapo niya, eh. Hahay. Kulitaw pa ka ni siya, no? Nabay mumuha akong now? Ano mo sige magtutok na ako. Wala man, sir. Sige. Magsugod ako sa kong trabaho. Sige. Nadugay man sa pagpauli ang akong bana. Murag nabantayan ako nining ulahing mga adlaw nga murag dili naman siya sayong muuli. Dili man gani halos anhi naman ni hapon sa balay. Halos tanan overtime na lang para niya. Murag nausab siya sugod sa pila ka tuig nga nagkuyog minya, wala pa gid mi makaanak. Pero unsaon ko man, nagpa-check up naman miya pan wala man yun namang duha ang diferensya. Na inanuktok. Kuyawa sa panuktok eh. Ako na lang ablihan. Dong, Ay, day. alas 12 naman lagi ka naabot. Kanang pasensya kay karon na ako nahuman akong gitrabaho dito. Pirmi na lang, Dong. Sibot ni may pasabot day. Pirmi na lang nga. Naakay trabaho nga importante, Dong. Sa panday. Wala. Dali na. Nakakaon ka na. Di lang ako mukhaon kay busog ko. Sige. Kape. Gusto ka? Ate na. Diretso na lang ako gatog. Sige. Nausab na gyud ang akong bana. Sige naman lang gani siya katulog. Sa una, inigabot niya gikan sa trabaho mo gakusgil siya nako. Apan karon, diretso na siya katulog. Kung subiyangay kong buhaton, aron mahatag nako niya ang anak nga akong ang anak nga yung gipangayo nako. Good morning, sir. Ay, Nangapi na ka? wa pa gani kay sayo man ko diri god. Nga wa ka mamamahaw? Wa pa. Sir, Saman. naanak kay asawa? Tug-anan ko ba siya sa tinuod? Pasensya lang kayo, sir, ha? Kung nangunta na ako. Curious lang kayo ko ba? Kay wala man ko'y babae diri nga magbisitahan nimo. Kuan kining wa pa ko asawa.
Wa pa di kay asawa, kagwapo nimo nya wa pa kay asawa. Bisag ako gani, murag naka-like nimo. Ikaw ha, sige kag bugal-bugal na ako da. Tinuod bitaw. Kanang sir, pwede ta magdungan og pamahaw, pamansag ko mamahaw. Sige. Basta imo libre. Sir, kanang Unsa man? Hoy, unsa man inyo ha? ganahan gyud ko nimo matan-aw, sir. Murag bayahon ko sa langit ug makakita nimo ba? Kinsa gani imong pangalan pag-usab? Magdakalimot ko. Laika. Laika kong pangalan, sir. Ay, sir. Ano sabihin yung orderon, sir? Dakwag tingog waiter eh. Kuha lang ako, waiter, kaning sandwich. O Sandwich? original coffee lang Sa to, ako. sandwich? San nga may witch? Unsa to? Sir, ikaw. Sige man kalagig tutok na ako. Kwan. Nagtuto ka sa waiter kay murag Mahako lang gid ka nagtutok sa waiter pa hindi pa sa waiter ka ng pansit ra ko ka ng pansit bihon ba? Sige, sir. Kay, diyan sa buha, kay makuha sa ko. Sir, Paglakaw na waiter na unsa man ka? sir. Unsa nga klase sa babae ang imong ganahan? Ang babae nga akong ganahan, kung ako imong pangutan-on, dili man siya ka ng gwapa jud. Gusto lang ako ka na makahatag na kog anak. Makatag nimo og anak? Mga pilagid ka buok imong gusto nga anak, sir. Bisag pila. Basta makahatag siya. Ako, sir, wala pa ko'y kuan. Wala pa gid ko'y experience party anang uyab-uyab. Virgin pa hangtod karon ang akong kasing-kasing. Mao ba? Oo, So, sir. Virgin pa hangtod karon akong kasing-kasing. unsa may mubuti pasabot nga wala pa ka nakasuway? Wala pa ko nakasuway og uyab-uyab since birth. Kung sugot ka, suway na to. Tinood ka, sir? Wala pa man ka nakasuway. Pero honestly lang, sir, wala pa gid kay asawa. Wala pa. Og siguro wala pa niabot ang babae nga akong ikauban sa akong kinabuhi. Sir Gina. Pre, luuya nato dire pre, wala man tatagda sa tong amigo nga manager. Wing! Katingil ba? Kuchi-kuchi pride. Siguro, busy lang to siya sa iyang trabaho. Nausa naman mo. Wang! Tigit ko mo to, anak. Bago lang gani kung nakakita niya nga kuya kong babae sa kantin. Wing! Wang! Mao ba? Wing! Wang! Kung si Wing, oy, naunsa. Pero, pare,
Ano magkadugo? Wala na siya nakaridre. Si pare John Marag yung makatubag ana o si Marie Marilo. Weng! Wang! Ang sa tingilas, maasad na ni ng kanahang nako. Ay, Kuchikut. Pero, murag butuman yun ni si oh! pare Gino sa gitambag ni pare Emilio niya. Weng! Nga naman, no? Animal. Ayaw sa mapagtingog. Sa bagay. Nga naman, pre. Nga naman nakaikon magkang nito Ow. man siya. Kita na ko sila gapon dito sa kantin kanang bagong nga sekretary ba si Laika. Laika, Ah, katong gamayon nga, Katong- siksi kayo. siksi. Siksi nga kayo. Pero, Matay na looy, magkugmaayon ni Marisa Manta, oy. mau ba? Ah. Mau ba? Weng! Pero, Kuchikuchi. stipleran ka ba? Pero, ako, taloy po ko sa akong mga Weng! Wang! mga kabayo dito. Wala na sila pagkaon. Bahala na si Pargino diha magrason kung masakpan pan siya. Pan. Weng! Wang! Hoy, ayaw kong sundog-sundugan. Ay, maayo pa, mangulay na lang ta kay aron dili na ta maangin kung unsay may tabo. Weng! Ay. Ambot. Magtuig naman lang kapin nga wala mangyud may klarong panag-uban sa kuwang bana. Hi, Marie. Hi. Oy, nga naman nag-inusara man ka derby sa may sala ninyo. Oy, sa Okay ra gyud ko, Mariria. Walay problema. nga naman Ikaw, nga naman mag-uol man karon imong naong. wala man. Kamu, kumusta man mo ni pare Red Boy? Ay sos, okay ra kayo. Barog-barog jud. Unsay barog-barog mare? Barog-barog mi. Dugay basad mo uli si pare Red Boy sa inyo mare? Ay dili oy naunsa. Mag-overtime basad Ini- siya mare? Ay dili pod. Kay ngano? Kay kung di siya muuli, di siya maka-score nako. Matod pa ni Marie Jilay. Alas 5 ko na mo out naman si pare Ramar. Muli dayon sa ila. Nya mananggot. Mao ba? Mao day nga Ako kada mare. bulan sige kabuntis yung asawa kay sige nagsanggot. Ako mare. Wala gyud. Kay magsige mag-overtime mga kong bana nga manager. Hala, oy. Pero siguro kay manager man siya. Angay man gud sa mga manager good nga. Jer? Manager, jer. Ikaw, Maria. Pwede mo kong kuyugan mare. Asa man ta? Gusto kong magpa-check up og usab. Pero may bawaan ako. Naabagid ko yung diferensya nga nung wag gyapon ko mabuntis. Sige. Ugma sa buntag, Marie. Manglakaw ta ugma sa buntag ba? Salamat Para Maria. dili pa mainit kayo. Salamat sa imong pagsabot nako Mari ha. Oo, sige, Bisag Marie. di ka Kay kasabot. Sabta lang imong manager, Marie nga bana. Imong manager, nga bana ba? Sabta lang na siya kay
Mamay gini trabaho sa manager. Gucci, Gucci. Sige, Mari. Sir, salamat sa paglipay na ako, ha? Tinuday nga virgin pa jud ka. Luwag gid kayo matuon ako. Karon nga nakasuway na ka. Natuon na gid ka nga virgin pa ko. Ang imong kasing-kasing. Grabe man day kay ka makadas sa kama, sir. Murag dili ko kaginhawa. Bisag wala pa ko'y asawa pero nagsige magud kog search sa kanang search ba? Di na ako banggit. Di na ako sampiton kung asa. Magsige day kag practice. Oh, para Nya kinsa man pa imong praktisan? ang iro. Ako lang. Kanang Sir? Mm. Unsaon na lang kung mabuntis ko. Barugan gid kaha nimo ang imong kaakuhan diri nako. Siyempre kay ako may amahan na, siyempre barugan yun ako. Nagsige taga nagbarog Ayaw sa gid dai ha. Salamat kayo, sir, ha? Pwede ba lang ayaw na kong tawgag sir. Oy, naunsa man ka. Kung naata sa opisina, sir, itawag ni mo na ako. Pero kung kita lang duwa, Gino. Huwag problema, Gino. O, sakit man di ay, oy. Angon sa man? Ang imo kamot din na mapiit. Sa. Sorry kay... May bangon na malagi ka. Muli na ta? Okay. Gabi na kay basi kong... May taon si mga asawa? Pili, kanang... Ay, gabi na kay... Gikapoy ko sa tong gibuhat. Ikaw, manggod. Mura magugag-leon nga wa makatilaw og karne. Sige na. Mauli sa kog. Kay... Ugma. Magsugo na sa tagbag-o nga dunggan. Dili lang ko ni may hatod sa amo. Sige. Yatod sa tika bago ko mauli. Sige. I love you, Gino. I love you too, Laika. Yan nabuhat ko man to eh. Pero, nilipod ko ninyo mabasol mga igsuon. Kung ano nabuhat to na ako. Unsa magawa na ako nga pero may man kang dili masayo og uli. Dahil namduman ko na sa dang nagipanulti sa akong asawa. Dili na baka malipayon na ban ako. Sige lang. Kaya ko buumi sa akong bago. Kuhaan ko niya ang akong anak. O bayaan ako siya.
dili ko gusto nga bayaan ko ang akong asawa. Binangga na ako siya. O dili ko gusto nga sa usa lang kasala maguba ang among relasyon. Wa pa man mauli ang akong bana. Alauna na sa kadlawon. Lain nagtiyog sa manok, oy. Wa pagid ko makatugog hulat sa akong bana. Hay. Ingon ani na lang yun siguro, Permi. Ingon ani na lang yun siguro, may Permi. Pero sige na lang. Ako man sad ang may sala. Siguro. Kay wala man gid ako mahatag ang kalipay sa akong bana. Ang anak. Pero what if kung sa uban niya makita ang anak ng gipangita niya? Ay, mabuhi ka ako kung mahitabo na. Abli na dong. Gucci. Ay. Day. Wala pa day ka natulog di ay. Wala pa gid ko matulog dong. Nagulat gid ko nimo. Likaw na ka? Oh. Akwan kining. Man na day. Dito lang ko nagkaon kay daghan man pud akong gitrabaho ron. Grabe gid ka naka-overtime dong. Ug naapay lipstick ang imong kwilyo nga nag-overtime ka? Kining kwan. Dili na lipstick uy. Ang samang kataon ay. Okay. Basig pintura lang na dong. Sa jeep ni ganiha. Basig nasighida na sa jeep nga bagong pinta ba? Sige na. So na sa kwarto, pahuway na, di ka mangkamangapi. Dili. Sige day. Ligo na pa ko, Diyos ko. Gusto na ko nga ipabati niya nga. Nagsilos ko. Gusto na ko nga inaong niya nga. Duwa ko makasabot sa among pagpuyo pero ako lang pud ang may sala ining tanan. Kaya hangtod karon wa pa man ko mabuntis. Hangtod karon wa pa man ko mabuntis. Ay, taylay ka. Good morning. Yads, Oh, wala pa si si Sir Si Sir Manager? Naunsa man ka dira yads? Oy, nga namang marag tulala karon. ha? Wa man. Nga naman, naguban mo ni Sir Jerjer gabi ino. Sir Manager di. Wala bitaw yads. Ha? Wala. Wala ba? Oy.
Dili lang ka mo ano nga nung tug-ani ko ba? Nag-uban mo? Secret lang yun nato yan sa Oh, kinahanglan nga. wala gid makaibaw ana bisag padir, dili gid makaibaw. Bisag bungbong. Nga naman di ay. Lads, nagkuyog ni gabi og naani na itabo na mong duha. Ano? Unsa? Hoy, unsa man yads? Dako ba? Ang unsa yads? Ang ang pasensya nimo. Kabaoy, kailangan pa bang i-memorize yan? Sa tinood lang yads. Siya ang unang nakaangkon sa akong pagkababae. Ala, ganahan di ko anong kaangkunay. Ala. Hello, yads, oy. Ganahan di ko na makaangkon. Ako wala pagit bisag usa ka hikap sa akong pagkababa. Ala. Ala, oy, kinsa ka ang makaangkon ako sa? Pero nausa man kaya sige pakatawad din nausa. Pero nakaibawa na ba kaya nga kwan kining hello, good morning. Oy. Nanaday si manager. Ay. Yan naman na sige mong tabi dire. Kwan sir, kani ang nag-istorya rin sir. Mo ba? Sige na. Pagsugod na mo sa inyong trabaho. Ay sige tabi din na sa naman mo eh. Gino, Unsa man? pasensya kung dali-dali ko kid ikaw pare sa atong abotanan. Nga naman nitawag man kanako. May sulti ko nimo. Ha? Isulti eh. Nagsabak na ko sa atong anak. Unsa? Tinood ka? Mao ka na ang tinuod. Kining Para mo wa ka malipay? Kukuan, nalipay ko eh. Dili ka ba malipayon nga nagsabak na ko sa atong unang anak? Nalipay ko ayoko. Pero, nagtrabaho magugugod. Nya, unsaon man ni nato? Pasabot ni mong ipasabot. Dili ka ganahan nga pakatawhan kini bata ah. Dili. Ganahan man ko, pero kailangan gud na nimo muundang kasi imong trabaho kay nagsabak naman ka, di ba? Pwede pa man ko makatrabaho kay di pa man gid ni kantong dako ang akong tiyan kay bago pa man lang. Sige, pero kung dako na gani mong tiyan, muundang na gud ka ha kay basi og unsay may tabo nimo ba? Salamat. Salamat sa imong concern og sa imong pagmahal nako. Unsa man ka ni?
unsaon man nako. Karon nga nagsabak na sila ka sa among anak. Unsa man kahay mahitabo karon nga nagsabak na si Laika. Unsa man kay mahitabo og mahitabo kining tanan ug mahibaw-an man kini sa asawa ni Gino. May mahitabo ka nga madawat sa asawa ni Gino ang tanan. Mga higala, sundan ninyo ang ikaduhang sumpay nining atong sugilanon diri sa Ariel Mar Facebook group. Sugilanon nga atong gitiguluhan. Dili akong anak. Kining maong sugilanon gihatod sa Ariel Mar Facebook group, Mar Vice Blind channel in YouTube ug Mar Vice channel Facebook group. Sa papel, sa mga nagdala, kiniragyapon yung ubos nga alagad, DGA og Kevin Burdan. Hangtod sa sunod gayon, atangi ang sunod sumpay nining sugilanon. Bye-bye! Og diyan na ang mga DJ nga nagsiganap! Okay guys! Turo. Guys, Ah, guys, mangutana ko ninyo guys. ano siya ba? Og kamong nabutang sa Nabuta? dapit. Butang? Oh, buta. Og kamo ang nahimutang sa dapit ni Gino guys. Oh, guys. Nga nangandoy anak na Oh. wag makaanak sa iyang original nga asawa dito nakaanak sa lain guys. Oh. So, lagi ka do? Dito nakapabuntis sa lain guys. Ano ba? Kamo guys, malipay mo anak guys. Ang butoy. Usak. Ikaw na sige pang tana di ha? Kumaga na. Oh, wato naman yung comment guys. Guys. Kung kamong pangutanon, ang ibang sundon nato ang pamatasan, Ni Gino. no? Gino? Ako, No? ako gani nga, Gino? wapod ko'y ako, amang gani ko mangandoy mo iyo, tugla. Gaso. Oh. Sige na. Dili man ikaw si Gino Tolariel, no? Kanang tanan. Paminaw sa ba? Dili man ikaw si Gino na unsa ka. Abakada. Ihabakada. So, kami guys, mga loyal mo na nga kung Loyal kasi gusto properties. magpakuan diha. Magpadalag snacks diha. Makasalig jud mo nga amo Amo ng kanon. Oh, bahala na lang wag babae basta nami snacks, nami Mo jud. kape, nami soft drink, nami pagkaon nga lechon, humba, sinugba, kinilaw, tinuwa, inununan, adobo. Daghanag oy. Kada tanan guys amo ng kanon. Ako DJ dili na lang ko mga yung pagkaon ay. Kay sington man ko pamaypay na lang. Dili lang ko mga yung pagkaon. Okay, ako na magipangayo. Pamaypay na lang ako pakayoon. Oh, sige. Unsa may mong masulti ato partner? Kapare ko kasulti di ay. Di kay puro man daw. Unsa may Ha? masulti ato di? Buti mo yun. Kasulti ko ninyo. Hi, murag nagkasud-asud ang mga viewers nga nahuman na tao. Unsa Wala pa ka oy. sila? Sige pa tagalig yaw din na human. Nahuman na tag-drama ba? Wow. Pero atangi ra gyud ninyo ang sunod sumpay aton dramaha guys. Kung kano sa ato masumpayan diha ra gyud sumpay. Basta guys kung matimingan sa Sabado no ang day of ni Migo Ariel. Ato Ni sumpayan. partner guys. DJA no. Ato gid ang sumpayan guys. Oh, sumpayan. Sumpayan. Lain na sa dato guys oy. Nga Nga. ang bayot ba? Nga.
ipagawas na yung mga ibubunot niya. Murag mo gawas ako na siyang panit, guys. Nakadungog siya nga, ako ka, no? Kinsa ka makaangko na ako, no? Laida sa data, no? Kining. So, no, seriously, but eventually, kuha naman yung tagline, no? Actually, guys, masabay may kasalanan tol. Buti mo Tol, yun partner, siyang... tol. Sabi to, kanang bro, makag na, kuha ano eh. Hi, nandiyan muna kay Kwan, no? Kay ka-team no na Cristory Argentillo nga nagsigig tutok karon nato. And sa mga viewers Sa mga bagong misulod nga ni Watch, ug sa wala pasulod makaabot pa lang, wala makaabot sa tong drama, i-replay lang ninyo balik ang live niya, no? yes. Karon masabtan ninyo unsay unod ng mga kabuang ining dramaha. Bisag dili pa magka-sulting jud og tarong sa kanang Binisaya, no? Bisaya gidi. Bisaya gyud. Bisaya gini until the end. Oh. Dugo Ilonggo ba? Kuan mao na siya tol. Ang ikasulti nimo tol. Kuan. Nako, grabe Sa lugar tol. kung ikaw sa Kaluoy lugar sa babae tol. Ako na lang ka. Ako na lang ka. Kayo wala. Idungagtik ka sa kong listahan. Grabe tol, no? Iya pang i-deny tol nga wala pa siya asawa, dili pa siya minyo, Pero no? kasal ba yato sila ni Samantha? Oh. Kasal jud, no? At kung kung kasal gani ka, ambot pasabot, nakapirma na ka sa Ginoo. No? Nakapirma na ka nga imo siyang ununan. Imo siyang gakson hangtod sa kanturan. Imo siyang Tanan imong diwaton. Sa dawaton. Binako pa diwalon. So, ang buti pasabot sa ng kasal, guys. Permado na kasayuta. Permado pod kasi Ginoo. Oh, no? yes. Sakto to. Ano ginatornita? No? Pero kung i-deny gud niya DGA, basin og sa ending ba no, magmahay gid ni siya no, okay. Wag ganito magmayang bayot nga pinutakar si Yaw dito. Mo lagi naunsa ako kaha no. Lain. Ay no. Kalood di ay. Ay na be? Ha? Ano ba? Ay na be? Ay na ba? Nya, mga gansal pa dyan sa dulunggan ang kan, sa dulunggan ang mga kauban niya. Oh. Wek-wak kuno to. Kwanto? Wek-wak. Wek-wak. Naunsa. Mana siya guys. Ang kwan lang gid guys, kung sa may kaundan aning among gidrama karon, atang-atangin ninyo kini nga among drama guys, no scripted. No scripted. Pero antes ni siya namo gi drama gi panamdom ni namo nga kwan. Amo na siya gi wala ni nga gidrama ni namo para pakaulawan ang tawo nga matungdan ni ini. Pero gidrama ni namo para kadtong mga wa pa nagbuhat nga gustong magbuhat dili makabuhat. Gani pagbuhat na mo. Sa wala pa ka na mo. Sa wala pa nakabuhat diha, wala pa Semana Santa pagbuhat na mo. Okay, aron ilansang muskros. Mo na gani guys nga shout out gid diha kang Migo Emilio di Magbanwa. Nga mauto siya ang ikol. Ano po ka dihang paikom po ka dihang kanahan. Shout out lang kay Kuya Emilio di Magbanwa, kay Kuya Jerel L. Aurelio nga nag tutok sa aton karon. So wala announcement dia partner para sa aton pangakuan. Announcement sa atong sa atong drama ba, no? Wala pa schedule. Brawa pa.
Oh, hi, sabi, tanawa ko no di partner. Murag ano yung mga nag-comment ya sa mga partner. Sa imo ba una unsa ikaw nag-live diha? Nakamonitor man ka diya partner. Ah. Unsa may mga kanta sa mga ingon ana nga tao partner, ugi kay pangutan-on. Unsa nga kanta ang mubagay ana nila? Sa ila ha? Oh. Kuan. Release me. Unsa tawagan? Unsa titulo? Gucci Gucci Prat. Release me. Basta gi-release. Me. Marilyn Bakoy, oras na nga mga pita. Ingon niya dere. Ang comment usara, ang viewers may daghan. Thank you for watching. Interview for today. Pero pon guys, basig sunod na mo nga pag-live sa ikaduhang sumpay ani atong drama. Na natin ma-interview ana. Yes. Wala lang ta ganiya ka pangita og interview nun kay tulog siya. Tulog siya. Tulog siya. Bangko. Wait lang guys, kay i-share pod na ako ning live na mo. Ako sa akong kabahin, dili lang unta ta magbuhat og makadaot nga butang guys. Once nga mo saad na ka sa atubangan ni Padre nga Padre, ako siyang unungan sa kalipay og kasakit sa kamatayon man magbugbuwag mi. Ano ba? Iwa ba sila masayod kinsa mag-una nila? Pero once nga uyo ko inyo na nadaan gidawat giandam ninyong kaugalingon kung unsang mga realidad nga mahitabo gid sa inyong pagpanag-uban. Labi na gid ko na may mga uban. Labig na may mga uban nya wala gihapon mo magpatubo og mayong kuan lang. Ayaw lang ninyo pagbuhata ang mga makapasakit sa budget usa ninyo, no? Labi na gyud nga kasado mo. Ibutang na to pareho sa ato karong story nga. Yes! Aw. Hindi man ta kasulti. Shout out kang Jigo Mendez, Marilyn Bakoy, Jigo Mendez, Ate Sandra, kay CJ, kay nga nagkuan-kuan, kay kinsa to, kay Mamatis, kinsa to, kay Mamatis, kay Papa D, kay Red Boy Bakoy, kapila ginabalikon si Red Boy Bakoy. Og sa among maging reporter pohon kinsa kay pangana to? Umutag noodles bay. Si King Brian Bakoy. Palakpakan. Palakpakan? Hindi naman palakpak ako ikuan niya. Tambok na tiksi. Tambok na tiksi. Tol. Unya tol. So, mahilang pag-usap doon sa mga Bordan family nga tutok, no? And Arquintillo family, Manyapo family, Linapos family, Baez family, Iscaro family, Desbantayan, Bachiller, Bakoy family. Tanan nga na family. Tanan nga na family. Lain na nimong tingog yang tawhana ka. Gucci Gucci Prat. Female voice. Tanawaran na siya daw. Tanan nga na family. Tanan jud. Tanan nga way family. Gucci Gucci. Sa mga naay kapartner na niya wala ang inyong mga partner sa inyong tupad like me, bahalagbog na ang panahon, di lang tama. Kag sa mga Ilonggo nga naay partner na, pero mga babae pa, good luck.
O gaya rin diya kasi J nga nagkaon-kaon og pansit kanton. Abaw, gutom ko. So, hello lang sa tanan, no? Ilo lang sa tanan nga. Magiging gutom. Sige guys. Amo na to no. Amo na to. Nya mo sanggid na pod mi ninyo nga sa sunod na pod pohon. Bantay lang ninyo ni ang live namon mga kabyanan, no? Sa I-share ni ninyo ha. I-share. Don't forget to like. Give the star. Kaya ang star ipalit pa na tao na mukuan. Ipalit na mo nag-noodles. Pansit Canton. Pansit. Iba nangamot lang Pansit Canton, gintukusa na. Grabe gila mga utok na mo na. Basta gana may mga bagay Nga makabusog. Makabusog. Pukusan ginanamon. Na focus. Kita mo. Focus. Datunlon ko ng microphone niya. Ako gani daw, dilapan ko na ning wire. Okay, para magkirig-kirig ka. Shout out lang kang Ate Luida Malinaw. Malinaw mi diha. Malinaw mi. Kay Jojen Lansagarita, Francis Lansagarita, ug kang kay Kwandra, no, sa kay Winmar Cortez. Kay Amelin Bastasa. Basa ka? Sean Pantat Bastasa. Oy. O sa mga nagsigig view sa Marbaes Blind Channel, no? Kamo nga mga automatic yun nga mag-view, comment mo para sa sunod, i-shout out mo na mo, no? Kang Mayri Ariel, kay Sangay o Ngay, shout out ni mo Ngay. Sungay? Nan. Highland yan, no? Dionisia, Siwela. Dionisia. Na katigasin na yan. Dionisia, para social man bala. May nag-comment diha, tol. Basa palihog, tol. Ay, nagsulod lang to ang viewers. Basa palihog, tol. Kanira ba nga akong partner, guys? Tamaran ni Usahay. Wala man, viewers to in taka. Pring, prang. Nagsulod ng konsehan. Pahak. Mukanta tagkuan. Mukanta tag ayoko nang lumuha. Search diha, Mr. Partner. Ayoko nang lumuha. Ayoko nang makita kang lumuha. Ikaw diha kay lubat ako. Ikaw diha kay lubit ko. Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakalud kita ko lang gasak-asako. Grabe guys, no, mga bagay-bagay bala no nga. Dahil hindi ko ka move on sa ton drama karon kay. Ahaw kagamay nga butang, no? Kagamay nga butang, no? Makaingon kita nga ang panulay haragid permi gabantay. Pero kung sa ako lang atong kabahin tol, partner. Dili lang gyud ka madala kung tinuod gyud ang imong loyalty. Loyalty ang imong tinuod ko nagtin-English. Ang imong gugma kung tinuod lang gyud. Okay nam sa Grabing ihi ni Tulamila. Pero akong giugasan ang imong mic basa na ba? Kung basa. Kung palangga mo guro to lay basawan, hindi ba na magpinakumbla. Kung palangga mo gid guro mga partner, no, hindi kayo siguro makabuhat sa mga dili angay buhaton ba, no? Bisag tinuod nga may bagid-bagid na nimo ang kahigayonan. Kalahi. Kalahi sa badala. Bisan pa siguro ginabagid-bagid. Bisan pa siguro mo ingon partner nga katol na god. Ang punjuhan.
Pero imposible po kayo nga ingana lang kadali no. Pero, sige lang. Ato lang nang abangan kung unsa gid mga panghitabo nga umaabot. Di talaga na pag-usigahan si Kuan, no? Si Kuya Kami, Gino. kami ara man iban nga, kita mo kasunod-sunod mo. Kasunod-sunod na mo nga humanami. Ganina nga wa mi. Uy, Wapod mo. siyempre kay wa man ta. Usa. Gucci Gucci. Di sila masulod kung wala ta. Kanang Pinanggag. kanang uwahe nga misod kay kuan na siya. Diri gid ako tol na pamatud-an tol nga pinangga gid ta sa tong mga live viewers. Pinanggata nila pero di tan lahat tagag. Fuck sa ako, abyan ko. Pinanggata nila tol pero di tan nila hatagan og snacks. Gani. Makabata sila yung magkuan niya. Pero Makabata dito sila sang yung- dito ko porya. Ay, di na pagyang bala. Nano ko yung... Sang dito ko sa sa Barangay Balugo Pilar Capiz, guys. Sige. Ang ako kung dito mga viewers, kapanghatag na snacks. Ay, Ginalibre ko ka. tuba kung gabi. Nadin kasi na. Ginalibre ko gulay. Nadin Ginalibre kasi. ko pinirito. Baka batas ya. Sige. Oh, Baka ang batas yun sa'yo. labi na gid ang tiya da ni Marilyn na Nak, gwapa, ikaw, si pabat- Auntie Celine, no? Na. Madamo nga salamat sa imo paghinamos nga sisi, no? Kita mo gid Nga lang. aging adlaw lang namo Ang nahurot. partner yung gutom eh. Makabatas gid siya guys. Kay Uncle Renier Bakoy, Tuba no? gina mo. Tuba. Salamat din sa tuba. Na. Siling ko gid. Sus. Kung kamo guys pamangkoton. Example lang niya, no? May isa ka butang ginatag sa inyo. Oh. Nya. Oh. Magkauban mo sa imong partner. Di mo siya siran. Mga nagbabagang balita. Tao, nalata. Bitaw guys. Pero hindi Si Migo Ariel, sa nga pa to siya sa Balugo, pero may siya panawag na ako. Kano siya naman maka-live, no? Kano saan naman tama ka? Pakoski ko na tol, try lang tol. Basi, kuhan ba? Gisagarsar mo na po na, no? Okay. Nabusog na ako sa kahumot sa Kenton. Gucci Gucci. Sorry, pa di si asawa ko ni Migo Ariel. Taga tapos na namon live. May kape. May biskwit. No? Subong kay wala na si asawa ni Bigo Ariel. Wala na kape, wala na biskuit. Pero kung may mga problema ka mo no nga ma-share sa amon nga Kung may mga bisan love story kung pala. may mga problema ka mo, ayaw lang kwarta, kaya may kwarta. Kung may mga problema ka mo da, suluhan yung problema nyo Basta kwarta. Oo. Ginatake gid siya. So, ano ni? Gucci Gucci. Shout out lang sa mga nakatapos na pangapi kag sa mga nagakatulog pa, nagatulong laway. Shout out sa inyo. Pagbugtaw nyo, panghilamos gid ka mo, kay baho na. Ang laway. Ang laway. Oh. Sige lang kay manghilam mo sila para madulang baho. Sang ulan? Sang laway nila. Sige! Sa laway. Oh. So, tiyo naman sa pagpaalam na mo, no? Tabtub naman sa luwat nato di pagkit anay, no? Dari sa Facebook, no? And, bantay lang ninyo ang episode 11 katapusan sa aton nga drama, no? Kaysa sa dughan. Kaysa sa dughan. Kung ano gid bala matabo kay Gardo, no? Kag madayon bala ang kasal ni Vina kag ni Joel, no? Jepre. To dyan na, uy na, no? Oo, lagi mo ko nagsiling adlong.
So, bantay lang na ninyo guys, no? Diri lang sa may Marbaes Blind YouTube channel, no? Kag sa mga wala pa nakasubscribe sa amon nga YouTube, please subscribe na mo kay para pamati ka mo sang mga drama, mga Ilonggo kag Bisaya. Mga drama nga wala dito, wala dire. Pero na dito. Na dito. So sige. Uy, Sige. Yeah, mukanta ka. kung may kalantahon. Kanta. Yeah, mukanta ka. Kana mukanta ka na. Hindi ko siya kamaotol. Nanigulang ka na, hindi ka kumawang kanta. Kana. Kanta na. Kumbate. Te. Kumbate te. Okay, kanta. Okay, kanta. Sa una ko palang ikaw makita. Oh babes, ako sa imo may luyag na. Bisan madamo pa nga mga istorya. Nga ikaw may ara pa iban nga palangga. Kag ako wala gid lang magapati. Wala man lang ako sang nakitaan. Isa kagabi nga ikaw wala. Gali may kaupod kaya nga iban. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magabago. Pagkakugid lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran. Ang tanan gali mga kabutigan lang. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan. Ginpilit ko bisan masakit sa busgan. Apang sang ikaw nagpalapi. Ang gugma ko sa imo liwat nga nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagisang luyag. Nga naman. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halok. Yeah! Ang pagpati ko tanan kamatuoran. Gali kay sa imo lahugid lang. Poros. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magabago. Yeah. Kagatugid lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sang kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. Oh babes, ano ka pa magabago? Oh babes, ano mo pa inimahimo? Ginabuhi mo lang ang tanan nga mga pangako. Kanugon lang sang mga ginhandong ko. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan. Kalimti. Ginpilit ko bisan masakit sa bughan. Kaya nagbalik. Sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat nga nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagisang luyag. Ano man? Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halok-lok-lok.
Ang pagpati ko tanan kamatuoran. Ran, Gali kay sa imo lahugid lang. lang. Oh babe, sang siling mo nga ikaw magbago. Oh, Kagako gidlang ang higugmaon mo. ang tanan gali Wala sang kamaturan. Ran, ang tanan gali mga kabutigan lang. Oh babe, san o ka pa magabag. Oh babe, san o mo pa inimahimo mo. ang tanan mong mga pangako. Nagsiko ko Kaanugon lang sa mga ginhandong ko. lagba ka ko. Ginpilit ko nga ikaw ang gali. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Grabe, no? Mahibig na sila mo. Murag naig, nakabalance gito kantaha sa drama nato ba? Oo, di sakto gid. Kita lang nga wala na balance. Ilonggo version. Sa Baby, Hala. I love you. Dabe? Stingan dabe, ay mo ilonggo? Kung magkatugma. Ha? Sang nakitaan ka, akon palangga. Nabatyagan ko sa kaugalingon nga ikaw nagitbala. Abang nabalaan ko nga kasing-kasing mo. May ara nga iban nga nagkinhigugma. Masyado ako nasakitan. Paano na ako? Paano na pagigugma ko? Baby, I love you. Palangga ka. Baby, I love you. Ikaw lang gid, wala sang iba. Tani mabalaan mo. Na may ginkusungan ako. Baby, I love you. Nagalaom sa gihapon, ngasta subong. Ikaw hindi magbago, kagako lang ang higugmao. Tani imo pamatian, ang ginasinggit, sang kasing ko. Palatsago. Ikaw gid akon nga hulaton, ano man matabo sa panahon. Hasta sa adlaw nga ikaw malaya nga dudahon na. Baby, I love you. Palangga ka. Baby, I love you. Ikaw lang gid, wala sang iban. Tani mabalaan mo, palangga ko. Baby, I love you. Namin ni masudlan lang ang ibaba. Masudlan lang ako ni guys. Ikaw gid ako nga hul. Ang sungsung. Sang kasing Kasing ko, kagbala, tsagon ko. katanda mo. Ikaw gid akon nga hulaton, ano man matabo sa panahon. Hasta sa adlaw nga ikaw malaya nga. Iway na. Baby, I love
love you, palangga taka. Baby, I love you. Ikaw lang gid, wala sang iba. Sa tubtub sa no, kani mabalaan mo. Baby, I love you. Woohoo! Baby, I tani mabalaan mo. Baby, I love you. ABCD. Init. Tutay, tubi. Huy, Buksan mo ang bintana ng mundo. Tulaon mo. Pawiin mo ang lumbay ng puso ko. Kay sarap tiluan mo. Mabuhi sa tupad mabuhay mo. sa piling mo. Maghaksanay kag Magkayakap, magkuan. magkasiping hanggang matapos ang kanta ko. Hinahanap Wow! init ng iyong yakap. Sana all. Naghihintay Dala tubi. uhaw na damdamin. Halika rito, hiyakapin mo ako. Buksan mo ang bintana ng puso ko. Hinahanap init ng iyong yakap. At buksan mo ang bintana ng puso Pinalagsa ko lang. ko. Naghihintay, uhaw na Inom damdamin. tubi. Halika rito, hiyakapin mo ako. Inanaw init ng iyong yakap. Naghihintay init ng damdam. Halika rito, Wow! hiyakapin mo ako. At buksan mo ang bintana ng puso ko. Hinahanap init ng iyong yakap. At buksan mo Wow, kalami itsa tinito. ang bintana ng puso ko. Naghihintay, uhaw na damdamin. Halika rito, hiyakapin mo ako. Hinahanap init ng Wala ni mga ligo ang tao. Kaya nangita man init. Nagbugnaw. Bring fun to your life. Ano to? Ah, Ikaw gid akon nga hulatin. Gucci Gucci Club. This is DJ A.
para sa mga nangabighani dira sang kaanyag sang babayi nga kabangdanan sang inyo nga pagkabungkag. Hala, ganahan ko na ba? Sa bungkag? Oo, naman. Unang makita Sus, ginoo ko. ang iyong mga mata. Ako'y nabighani na sa iyong ganda. Tik-atik na sada. Ngunit ako'y di mo nakikita tulad ng hangin. Buta siguro to. Na kahit dumampi na'y di pa napapansin. Tumampi na siya ko ng tuloy. Hindi mo lang alam kung gaano nasaktan ang puso ko. At kung madadama mo lang sana ngayon ng hapding dulot mo, ako'y dalang-dala na di naiibig pa. Tayo'y magkakatagpo. Ngano ka? Lagi mo na lang akong iniiwasan. Ngano kaha? Parang isang taong may sakit na di dapat lapitan. COVID Lagi na lang usap-usapan. Uy, talagalami. Baby, Ayaw pa das tentansyon to. di mo lang nasaktan ang puso ko. Puson ko. At kung madadama Ngano? mo lang sana ngayon ng hapding dulot mo. Ginoo ko, natamaan mo ro. Hapdi, gid. Hito natuto na, ako'y dalang-dala na. Hala. Di na Ginoo. hindi mo lang alam kung gano'ng nasaktan Hala, nasakitan ka, gid? ang puso ko. Puson ko. At kung madadama mo lang sana Tukan ang siya. hapding dulot mo. Hito natuto na, ako'y dalang-dala na, di naiibig pa. Oh, yeah. Kalami de este yung ni DJ. Nandun matulugan ng iro. Uy. Kani, murag, mubabay na gud eh. Sabay tol? Sabayan tong kamao. Sabay tol. Tol. Kahit dili man ikaw ang ako nga maangkon, Abi ko amahan. kay wahingan miabot ang gugma ko intaw. Panghinauton ko na Pagkauton niya ko no. magmalipayon. Translate ko kasi ilong kuya ginambala. Palara ng lalaki nga maoy nakatag-iya. Oh, palaron kong lalaki. Sa kasing-kasing Nga mong magtag-iya saya kasing sa matamis ng gugma. Do kalamay, no? Sa kang nagasubo ako walay kalipay Hala.
inusara. Maybe kagid. Goodbye na lang kanimo minahal, bisan sakit bation. Launa sakit kina. Ining galamhan kong Sa first time mo. nagpailog sa palad niya. Kadlaw gaybi to. Ako siya. Kayo lang ang tagad ko, kung wa lang ka magkita. Butagan eh. Piling ka matapunin, gugma ko o pagpangga. Mga pagpatining dughan, Raoy. ikaw ragu. Ako kahano. Goodbye na lang kanimo minahal. Kita ko ka tingisi sa kibyo. Atik ko dyan eh. Piling galamhan ko, Nataraway ba lang nawong niya? nakabsat paglaw. Abuto dito guys, tulungan niya guys. Nagpailog sa palad niya. Kung lagi pa inom niya ka sa palad ya? Kita mo sa kasaulos ang lyrics, tinanaw niya sa... Nagigaham pa siya guys, may kamakabating yun yung mic. Pangandoy ko kining tanan, panggaon ka sa iyong Sus piling. Ginoo. Halaran higugmaon ka, Palad lang gali. ugadon ka sa langit. Hibaw! Tama na gini ka. Tama na gini ka atikon guys. Kita mo lang. Picture na dahil para makapalang. Goodbye na lang kanimo minahal, bisan sakit bation. Hello. Nagpailog sa palad. Hello. Kita mo lang guys. Sulit-sulito na gid. Ang tubig ko na ibutang sa palad mo. Mapainom mo. Mapainom mo. Wala na. Hindi na siya kasama. Kani tol, sabay tayo tol. Saksak! Ikipanumpa ko na nakitang duwa wak Magtiunay sa atong agugma. Abi mo kita, magkadayo na. Kaysa gugma ko, nanumpa ka. Kalit gibiyaan, ikaw nga nagilak. Maunang dagway mo kung sasamin daw mabuak. Kay gikumot-kumot Sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako, dako sa gugma. Kay gikumot-kumot, Hello? Kay daw dili masaklam. Ang dughan mong pagkadako ay dako sa gugma. Dako kay numpa ko na nakitang duha. Magtiunay sa atong agugma. Abi mo kita, ta magkadayo na. Kaysa gugma ko, nanumpa ka. Kalit gibiyaan, ikaw nga nagilak. Maunang dagway mo kung sasamin daw mabuak. Kay gikumot ko Hala, ikalamig din. sa dakong kamot, mut. Ang dughan mong pagkadako,
dako sa gugma. Malako din ang dugan guys. Kay di kumot-kumot, kay kumot-kumot, sa dakong kamot, sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako. Wow, dako sa gugma. Kay gikumot-kumot, Kumot-kumot, sa dagkong kamot, sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako, dako sa gugma. kay gikumot-kumot. Ikaw nga nagilak, maunang dagway mo kung sa samin daw mabuak. Okay, kay Gikumot-kumot, gikumot-kumot, sa dagkong kamot, sa dakong kamot, ang dughan mong pagka. dako sa gugma. Kay kumot-kumot, kay kumot-kumot, sa dakong kamot, sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako, dako sa gugma. kay kumot-kumot. May araguro siya na guys. Oh, May arag siya na guro guys no. Nga ang dughan niya dako kay bangod sa gugma. ang bangod kay gikumot-kumot, di kay pang sa gugma ba eh? Ang kumot din mo. Ang gikumot. Kamaw ka ne? Managor na last songs. Last songs na mo guys. Kay mubabay na mi. Matuon nga abyan, unod ka sang dughan, Hindi gid malimtan, aton pinagsamahan. magligad man Ang panahon magpadayon sa gihapon, himpit nga pag-abyan ay naton. nagsugod lang sa storya nga kinumilya sa diin aton napasad, pag-abyan ay tanga-tampad. sa kalipay man kagluha, nagunungay nga may pagpalangga, pag-abyan ay nga walay Pagkaguba, o abyan ko, pamatian mo ang ambahanon ko, para gid sa imo aton kantahon sang malipayon, handumanan sang pag-abyan ay naton. Composed by General L. Aurillo. Shout out sa mga viewers o daghang kayong salamat sa inyong pag tanaw sa among live. Yes. Bisan pa sa mga kalukuhan nga among gibuhat. Good luck sa sunod nga episodyo sining amon story. And bye-bye. Sang school nga EVRC Nangin buhi nga saksi, sang kita ang nag-eskwela, naghanas sa masahi, masadya nga kahapon o pagkatamis nga handumon, buhi kag labas pa sa paminsaron. O abyan ko, pamatian mo ang ambahanon ko, para gid sa imo. aton kantahon sang malipayon, handumanan sang pag-abyan ay naton, handumanan sang
Tampad nga mag-abyan, pundasyon nga balaan, wala sing may makapukan. Bisan ng kamatayon, hindi makalingkang, sa gugmasang matud nga magabyan. O abyan ko, pamatian mo ang ambahanon ko para gid sa imo aton kantahon sang malipayon handumanan sang pag-abyan ay naton. Okay. Okay guys, dagan jud kaayo nga salamat sa mga Bisaya. Magandang araw na po sa inyo lahat, no? Magandang araw. Gucci Gucci Prada. Sa liwat, madamo nga salamat. Gucci Gucci Prada. Madamo nga salamat sa inyo tanan, sa inyong pag-upod sa Yes. amon. Kung pila man ika oras sa amon nga live, madamo nga salamat nga aragyapon kamo sa mga nag-view, sa mga wala pa nag-view. Kay sa padulong pa lang mag-view, madamo nga salamat, no? Ini si DJA nagasiling kung ano man ang mga problema mag-abot sa aton, di magkalipat sa pagpangamuyo. Kaya ang pagpangamuyo amo ang pinaka ligon nga pundasyon para sa aton pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Bye-bye! Kagini naman si Kevin Wardan nagasiling, hindi man ako gwapo pero ako nagapalangga gid sa inyo. Sakto to? Bye-bye gid sa tuntanan and God bless us all.